Sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ang paghalad ta kang Maria nga atong inahan, sa kasing-kasing itanom ta hangtod sa atong katapusan, kay siya ang magalipay sa tawo nga may kasakit sa oras nga ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Tungod sa timaan Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Mituo ako sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa iyang Anak nga bugtong, si Kristo Ginoo nato. Gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawo gikan ni Maria nga ulay. Nagantos sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong. Miadto sa nangamatay, sa katulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, Santo sa Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Sa ihatag kanami pangadlaw, pasayloa kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili kami tugyan sa panulay, alos kami sa kalautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Ihalad nato ang mga misteryo sa kalipay. Ipahinungod nato ang pagdayeg pasalamat sa atong Ginoo sa daghang grasya ug panalangin niyang gibubo dinhi kanato sa atong tibuok pamilya, ug atong pangayoon kaniya ang kapasayloan sa atong mga sala ug nga tabangan kita niya, gihan, tultulan ug panalanginan diha sa matag adlaw sa atong pagpanginabuhi, sa atong pagpaningkamot ug sa atong pagpangalagad. Anaon ta siya kanunay mag-uban kanato, mopuyo dinhi kanato, magpataliwala dinhi uban kanato, magbiya, magtultol, ug magpanalangin kanato sa tanan natong gibuhaton. Ginoo, wala gid mi mahimo kung wala ka, busa pangayoon namo ang tanan sa ngalan ni Hesukristo, buhi ug hari sa kanunay uban kanamo, uban sa pangaliya sa mahal nga inahan Birhen Maria, sa among santos nga amahan Señor San Jose, uban sa among patron Señor Santo Niño, ug sa mga santos na mga debosyon. Tabangi mi ninyo: San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, ug sa tanang mga angheles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo sab ninyo kami. Ang unang misteryo sa kalipay. Sa kalipay, ang pagpanangkon sa mahal nga Birhen Maria sa Anak sa Dios. Sa langit, pagdaygon ang ngalan, moabot ang gingharian, tuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, Ingon Nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinualo sa kami sa kadawtan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gyapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kaayo sa imong kaluoy panapa. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, ang pagduaw sa ay ni Santa Maria kang Santa Isabel. Man, Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon nimong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman ang pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa sala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinualos kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Kaya masisinugdan karon sa gihapon sa mga katigan nila katapusan. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Ang ikatulo nga misteryo sa kalipay, ang pagkatawo sa Anak sa Dios sa basunan sa Belen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maayong sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga gapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulayon, moalos sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Adlaw ka, Maria, ang pagday kantahon ta, uban sa Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka. Inahan. Nubos, puno ka sa grasya, kami dinhi, O luwasa sa kadautan sa sala. Hingpit man ang imong gugma kang Hesus nga Diyos ta. Ug tudloi ang katawhan sa katam-is ning gugma. Inahan sa Manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, O luwasa sa kadautan sa sala. Ang ikaapat ka misteryo sa kalipay, ang paghalad sa Diosnong Bata didto sa templo sa Jerusalem. Ama namo na sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mahimo sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Ang ikalimang misteryo sa kalipay, ang pagwala sa Diosnong Bata o paghikaplag kaniya sa templo, taliwala sa mga makinadmanon. Amahan namong nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ang gingharian, matuman ang pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kalautan. Amen. Maayo ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maayo ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maayo ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug blaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Himaya ka, Anak, Maria. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon Ang sinugdan karon sa gyapon sa mga katuigan walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Natapos na ang mga misteryo, nga gihalad ug gidayeg kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay pun kami ania. Walay laing sangpito ning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinaut unta imong kaluy-an, karon ug hangtod-hangtod sa gihapon. Walay laing sangpito ning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinaut unta imong kaluy-an, karon ug hangtod-hangtod sa gihapon. Maghimaya ka, Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagasangpit kami kanimo nga mahiningin lang anak ni Eva. Nagpangupaw kami, nagasubo nga nagahilak, gininwalog sa mga luhaan. Dan among magalampo, hilingin mo kanamo, kanimong mata nga maluluyon. Tapos sa among kinabuhi dinhi, pakita kanamo ang bulahan nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. O maaghop, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. Iyamo kami santay sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Hesus Kristo. Litanya sa mga Birhen Ginoo. Kaluy kami. Kristo. Kaluy kami. Ginoo. Kaluy kami. Kristo. Dungga kami. Kristo. Pamatia kami. Diyos sa man sa langit. Kaluy kami. Diyos sa anak ng lubos kalibutan. Kaluy kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluy kami. Santa Trinidad Diyos nga usa. Kaluy kami. Santa Maria. Igaampo mo kami. Santa Inahan sa Diyos. Igaampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga Birhen. Igaampo mo kami. Ina ni Kristo. Igaampo mo kami. Inahan sa grasya sa Diyos. Igaampo mo kami. Inahan ni Putli. Igaampo mo kami. Inahan ni Walay Lagti. Igaampo mo kami. Inahan ni Salalang Buli. Igaampo mo kami. Inahan ni Buutan. Igaampo mo kami. Inahan ni Taos Daigon. Igaampo mo kami. Inahan sa kanayang panabang. Igaampo mo kami. Inahan sa buhat. Igaampo mo kami. Inahan sa maluluwas. Igaampo mo kami. Inahan sa manubos. Igaampo mo kami. Birin sa kalong laingon. Igaampo mo kami. Birin gitawag namo. Igaampo mo kami. Birin kan sa gilgalan gawit namo. Igaampo mo kami. Birin nga gamhanan. Igaampo mo kami. Birin nga maluluyon. Igaampo mo kami. Birin nga matuod. Igaampo mo kami. Sa ramin sa katarungan. Igaampo mo kami. Kuranan sa kiradman. Igaampo mo kami. Inungdan sa makalipay. Igaampo mo kami. Kalis sa espirituhanon. Igaampo mo kami. Kalis kadungganan. Igaampo mo kami. Malakong kalis paghalad. Igaampo mo kami. Rosa nga pirmatukid. Igaampo mo kami. Lantawan ni David. Igaampo mo kami. Lantawan ni Garing. Igaampo mo kami. Balay nga bulawan. Igaampo mo kami. Arka sa kasabutan. Igaampo mo kami. Ganghaan sa langit. Igaampo mo kami. Bituon sa kabuntagon. Igaampo mo kami. Kayuhan sa mga masakiton. Igaampo mo kami. Dalampanan sa mga makasasala. Igaampo mo kami. Naglilipay sa mga nagsulod. Igaampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyano. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Angeles. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Patriarka. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Propeta. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Apostoles. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Martires. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Confesores. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Birhen. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Santos. Igaampo mo kami. Reyna gipanangkon ni Rey sa lapad ng Rumbin. Igaampo mo kami. Reyna gipanangkon sa langit. Igaampo mo kami. Reyna Santos Yamot na Rosario. Igaampo mo kami. Reyna sa pamilya. Igaampo mo kami. Reyna sa Karina. Igaampo mo kami. Dere sa Diyos ang huwag tang samsara sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo, kay ako nakasala. Dere sa Diyos ang huwag tang samsara sa kalibutan. Dungga kami, Ginoo, ingon nga anak sa Dios. Dere sa Diyos ang huwag tang samsara sa kalibutan. Kaluy kami, Ginoo. Yan po kami santay na sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Huwag kita. Dios kansang anak nga bugtong namatay nabanhaw pag-usab. Ang adangat alang kanamo sa mga gantis tunay kinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi kamatayon ug pagkabanhaw. Pinaagi sa mga misteryo dinhi Santo sa Iyamot nga Rosario. Sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat namong madawat ang ilang ginasaad tungod sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Magampo sa panalipod sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, naghangyo ako kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa tibuok namong pamilya, sa mga Ladyon, Waniko, Pakatan, Sumalpong, Mihorada, Maalam, Kwarisma, Dukod, sa among pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, G. Markem, John Kenneth, June Kairos, Julian Carmel, ug Jude Kyle. Gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, ug gikan sa mga katalagman ug aksidente. Kung may usaman kanamo nga gitunglo, gidaot ug gipanghimaraot, akong ideklara kining maong mga tunglo, pagpangdaot ug pagpanghimaraot, dili mo epekto ug mawad-an og bili sa ngalan ni Hesukristo. Kung adunay si bisan kinsang daotang espiritu nga gipadala batok kanamo, gimanduan ko kamo sa pagbiya kanamo sa ngalan ni Hesukristo ug ipadala ko kamo ngadto kang Hesus aron siya ang mopahamtang kaninyo subay sa iyang kabubuton. Karon, Ginoo, naghangyo ako kanimo nga ipadala mo Ngay padala mo Ang imong balaan. Ang imong balaang mga anghel aron sa pagbantay ug pagpanalipod kanamong tanan. Amen. Ginoong Hesus, hugasi ako pinaagi sa imong bililhong dugo, sukad sa tumoy sa akong buhok hangtod sa lapalapa sa akong mga tiil. Hinlui ako, Ginoo, gikan sa tanang epekto o hinungdan sa akong mga sala. Kuhaa gikan kanako ang tanang sakit sa kalag ug lawas nga tinubdan sa akong mga sala. Diyos among Amahan, sa ngalan ni Hesus ug sa gahom sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalim nga gugma sukad sa akong kasing-kasing ug hunahuna hangtod sa akong mga pagbati, igpabati ug sa tibuok kong lawas. Pun-a ako sa imong kahayag, kalipay, kadait, paghigugma, kusog, kapiskay sa espiritu, kalag ug lawas, kauswag ug kalampusan. Ipaluwas diri kanako ang imong mga gasa ug karisma aron ako makakita sa imong mga panan-awon ug makadungog sa imong mga pagdayeg. Itanom sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Hesukristo ug diha sa pagsaksi sa imong simbahan. Ginoo, nga ako mahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pakyasa ang akong mga pag-ampo. Isalig ug ihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kabtangan ug katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan. Pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santisima, ug diha sa santos ug yamot nga kasing-kasing ni Jesus, aron ako magsaksi alang sa imong mahimayaong gugma. Ayuha ang tanan kong balatian ug sakit. Ibubo ang imong mga panalangin ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Ginoo, papahawaa si Satanas dire. Ginoo ko. Salamat, Ginoong Diyos, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kay masaligon akong nagtuo nga ako nang naangkon ang akong gipangayo nga kaaliman, pang-espirituhanon, pangkalagnon ug panglawasnon. Ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya ug ang tubag o kasulbaran sa akong mga suliran. Angayan gayud ikaw sa akong pagdayeg ug paghimaya. Amen. Ikaw ang Dios, nagdayeg kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan. Ang tanang kabuhatan nagsimba kanimo. Ang tanang mga kerubin ug mga serapinis nag-awit sa walay hunong nga pagdayeg. Santos, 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 Ginoo, Dios sa gahom ug himaya, langit ug yuta napuno sa imong himaya. Ang mahimayaong panag-uban sa mga apostoles nagdayeg kanimo. Ang halangdon nga panagsandurot sa mga propeta nagdayeg kanimo. Ang nagsuot sa maputing tag-as nga sapot sa mga martyrs nagdayeg kanimo. Tibuok kalibutan, ang Santa Iglesia nagsangyaw kanimo. Amahan sa katingalahan ug walay gapos, imong tinuod ug bugtong Anak, takos sa tanang pagsimba, ug ang Balaang Espiritu tigpataliwala ug giya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, ang walay kinutubang Anak sa Amahan, sa dihang nahimo kang tawo, aron paghatag kanamo og kagawasan, wala nimo tamaya ang taguangkan sa Birhen. Imong gibuntog ang kalala sa kamatayon, ug giablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuohon. Naglingkod ka sa tuong kamot sa Amahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mobalik pag-usab ug aron paghukom kanamo. Ali na, Ginoo, ug tabangi ang imong katawhan nga gipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bililhong dugo, ug dad-a kami uban sa imong mga santos ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sayaw. Mapaubsanon kaming naghangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Ihalad nato sa Ama namo, sa Kamagimay ka Maria, o sa kay may samahan, pahinungod nato kang Señor Santo Niño, ang Batang Hesus, ang Diyos nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Nga ubanan kita niya kanunay, panalipdan kita batok sa mga daotan, labi na sa COVID-19, ipalayo kita sa mga katalagman, ipalayo kita niya sa mga pagsulay. Señor Santo Niño, kaluy kami. Uban sa balaan nga banay ni Jesus, Maria ug Jose, sa balaan nga Santissima Trinidad, ang Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo, nga maania siya kanunay, maguban kanato, maggiya, magtultol ug magpanalangin kanato. Panalanginan unta niya ang atong mga paningkamot, mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano nato alang sa atong tibuok pamilya. Ayaw kami pasagdi, Ginoo. Labi na gyud ang among mga anak, si Jeremy Kent, G. Mark Kim, John Kenneth, June Kairos, Julian Carmel ug Jude Kyle. Hinaot, Ginoo, nga imo kaming panalanginan ang among tibuok pamilya. Himoa kaming takos ug angayan nga mag-alagad kanimo, Ginoo. Kay wala gyud may mahimo kung wala ka. Busa tabangi kami. Señor Santo Niño, kaluy kami. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan. Moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualos kami sa dautan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. Ihalad nato sa Ama namo, sa Kamagimay ka Maria, sa kay may samahan, pahinungod nato sa atong mga santos nga debosyon, nga tabangan ta nila, dad-on nila nga atong mga pangalyupo, ngadto sa labing makagagahom nga Dios. Tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, uban sa tanang mga angheles, mga santos, mga kalag tanan sa langit, tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualos kami sa dautan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. Ihalad nato sa Ama namo, sa Kamagimay ka Maria, sa kay may sa tulo ka magimay ka Maria, sa kay may samahan, pahinungod nato sa atong mahal nga Birhen Maria, ang Inahan sa Dios, inahan nato sa kaniyang panabang. Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos sa Iyamot nga Rosario, Birhen sa Medalya Milagrosa, Birhen atong inahan makatulong dalaygon Reyna ug Mannaog sa Schoenstatt, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Regla, Birhen sa Mediatrix, Birhen sa Guadalupe. Mahal nga Birhen Maria, Among Inahan, ayaw kami pasagdi, maluoy kanamo, tabangi kami, labi na diha sa among pagpangalagad sa imong kapilya ug sa simbahan ni Señor Santo Niño. Tabangi kami, Inahan sa Dios, maluoy kanamo, ayaw mig pasagdi. Ubani kami kanunay, ubani ang among tibok pamilya, ang among mga anak, si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel ug Jude Kyle. Ug gihalad namo usab diha kanimo si Papa Maximo, Mama Adelaida, Nanay Waning, ug ang mga tawo nga nagtabang, nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo. Mahal nga Inahan sa Dios, tabangi usab sila. Iampo usab sila ngadto sa imong bugtong Anak, si Kristo ang among Ginoo, buhi ug hari sa kanunay uban kanamo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Karon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karon love, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa kasala kanamo, dili kami tugyan sa panulay, hinunohalos kami sa kalautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami kasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami kasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami kasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sugdan, karon sa gihapon, sa mga katigan, dili katapusan. Ihalad natong sa kama namo, sa kamaghimaya ka, Maria, o sa kay maisamahan, pahinungod nato alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala ni naghandom kanila, labi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Rosino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguela, Romana, Rito, Alberto, Berhelio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nori, J. Aludia, Agustin, Arcile, Junisha, Brother Benildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma, Jesus Sado, sa tanang mga kalag, naghimo kanamo kaayuhan sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan, ug sa mga kalag nga nabiktima sa COVID-19. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila, o Ginoo. Ug ang kaharian wala kaparangulan kanila sa kanturan. Mga kalag nga tanan sa langit, tabangi usab kami ninyo, iampo usab ninyo kami. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karon adlaw, pasayloa kami sa among sala. Ingon nagapasaylo kami sa kasala kanamo, dili kami tugyan sa panulay, hinunohalos kami sa kalautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami kasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sugdan, karon sa gihapon, sa mga katigan, walay katapusan. Ihalad nato sa kama namo, sa kamaghimaya ka, Maria, sa kay maisamahan, pahinungod nato alang sa mga tawo nga nagtabang, nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanato, ug sa mga tawo nga nagpatabang usab sa pagpaampo. Labi na si Bibi Hermia Arcaina alang sa iyang hingpit nga kaayuhan, si Ma'am Elne de Fiesta alang sa iyang anak ug sa tibuok niyang pamilya. Si Julito Ladjon nga imo siyang panalanginan, Ginoo. Si Marites Mejorada ug ang tibuok niyang pamilya, si Crispa Maalam ug ang tibuok niyang pamilya, si Janet Quaresma ug ang tibuok niyang pamilya, panalangin niya sab sila, Ginoo, bubuhi silang dugang daghan pang mga grasya ug panalangin. Si Yunilito Nauha, panalangin ni usab siya, Ginoo, uban sa iyang mga pangandoy, mga gitinguha. Uban ni usab siya, Ginoo, sa kanunay, panalipdi siya batok sa mga katalagman ug sa COVID-19. Panalangin ni Ginoo ang among pagpangalagad kanimo. Himoa kaming takos ug angayan nga mag-alagad kanimo, Ginoo. Kining tanan ihalad namo kanimo, Ginoo, ug among pangayoon sa ngalan ni Hesukristo, buhi ug hari sa kanunay uban kanamo, uban sa pangaliya sa among mahal nga Inahan Birhen Maria, Ug uban sa mga santos namo nga debosyon, tabangi mi ninyo mga santos nga tanan sa langit, iampo ninyo kami. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kanamo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoalos kami sa taotan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami kasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sila, karon sa gihapon sa mga tiilan may katapusan. Maghimaya ka, Maria, anak sa Dios nga Amahan. Maghimaya ka, Maria, inahan sa Dios nga Anak. Maghimaya ka, Maria, esposa sa Espiritu Santo, Dios nun nga puloy-anan sa mahal nga Trinidad. Amen. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami, Ginoo, sa mga kadautan nga tanan. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami, Ginoo, sa mga kadautan nga tanan. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami, Ginoo, sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko, akong Diyos, gikan sa pagbanagbanag ako nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Amen ni Jesus. Tungod sa timaan Santa Cruz sa among mga kaaway, bawian mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nakahiusa kita karon sa Birhen, Nuestra Señora del Triunfo. Mahal nga Birhen sa kuta, kami tabangig panalipdi ning paghanduraw sa usa ka nabag-o nga simbahan kan sankto mong mao gayud ang pagbalaan. Kahiusa kita ning higayuna, Birhen Mariang nagamuma. Mahal nga Birhen, aga ka, dalhang tanan sa kaluwasan ning paghanduraw sa usa ka nabag-o nga simbahan kan sankto mong mao gayud ang pagbalaan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ngayong gabi eh.